Tapos na magtrabaho guys. Paano masabi? Siyempre, tapos na magtrabaho. Kwentuhan muna. Siyempre, magkwentuhan kami guys. Mag-usap-usap muna. What? Usap tama ba? Di, magkwentuhan. Usap-usap. Lain mo usap-usap siguro. Usap-usap. Oh, lain. Muna Tagalog guys nga binisaya na ng kana pinoprobinsya ng usap-usap. Kwentuhan ang tama siguro guys, no? Paano masabi? Tagalog. So magkwentuhan muna kami guys. Tanungin muna natin si Uyo kung ano nang resulta sa mga manok niya. Kasi yung mga manok niya guys, nung una kong vlog, di ba, nahurot. Yung mga gikawat yung manok guys, ninakaw yung mga manok niya. Siyempre, tatanungin natin ngayon dahil siguro mga buwan na. Magbuwan naman siguro yun, no? Murag ko sa kabuwan na. Sukad atong gipangawat guys yung mga manok. So atong pangutanon si Uyo kung unsa na resulta sa iyang mga manok dito, gihurot ba yung pangawat or mapay na bilin kay ang kawatan guys, basig ning ilaw na. Di totoo yan. Or balik man ganing or nasakpan ba niya atong pangutanon og nasakpan ba niya, nahibaw-an na ba niya nangawat sa manok or wala. Usa yung manok yo, yung manok ito. Wala nakawat kay na. Hurot na. Ay, hurot yun. Wala di mabilin to. Pandaso basa. Na kay nabili mo na kaya. Tangkal. Tangkal mo. Sa atin lang to. Sayo na lang nakawaton. Gitangkal man. Di na maghasol, di na Guys, di na. Agi ang manok guys, ang uban gidas baryo. Ingon niya, agi pangkuha niya ang mga manok na to, agi pandahan niya sa baryo. Sa ilagyo, dito sa baryo guys. Pero napa siya naiwan diya nga manok, nahas tangkal ko no. Sayo na kay kawaton guys. Kay nanas tangkal, di na maghasol lang kawatan. Kay naghana, nanas tangkal, signito na lang. Dali na pag signits manok. So mga dagko na diyan, mga manok na sila ang tangkal, ang tangkal. Sunoy na duga. Ay kanin do, sunoy og ugang kuno guys. Grabe. Wala di na maghasol kawatan guys. Kay nanas tangkal, nya ang ibutang pag inas tangkal guys. Bajig la kay sunoy. Yung roster guys. Paano masabi? At saka kuan inahin. Yung ugang andun sa tangkal. Yung mga kawatan guys, wana, tuwang-tuwa guys pag nakita, pag pumunta doon, lalo na gabi, wana, pag iwag sa flight. What? Plus light, naras ilawom sa iyang tangkal, naras iyang tangkal, sa iyo na lang kay pag-siglit guys. Wala. Kayo orang mga kawatan guys, nga salamat. Duwa na taga pahira, di na tagi pahirapas tagiya, kay naaran sa ko, di na tama pong sukdong-sukdong nito, tirador sa manok babaw. Kundi naaran sa ubos. Wala, siglito na lang guys. Wag ni mo hilay. Wag ni mo hilay kinsa nangawat. Wa magkumhigda na din. Oh no. Pero kuan nagib kay dodahan pod og kinsay nangawat ya. Nagib no. Siyempre nga manggod og wa tay gidudahan labi na og matikod nagib tay na matikdan gyud nga mga nangawat sa manok. Mo na giingon guys nga ang mga kawatan way puangod kay bisan ka na og dili ilang kog guling manok nguha gyud. Oh no. So maura na nato, niampo na lang nato sa Ginoo na sila. Naunta mag-otro na silang kinabuhi. Naunta mamuhi po silang manok, hindi na lang unta po sila mangawat. Karon guys, kuha na si Uyo kanang nagmatngon na, pero ang iyang pagmatngon guys wa gyud gihapon. Paano masabi? Nagbilin lang gyud gihapon siya dito kawaton gihapon, kawatonon. Kay imbes ang manok binuhian, gitangkal naman gyud hinuon niya. Dapat ta to gibuhian na lang tawa na lang tangkala kay para na may mangawat, mahirapan sila pagkawat guys. Bola lang yan. Ano tayong dagit pagkuha? Karon kay naa gis tangkal, sunoy ko ugang pa. Piram na kabog dia, nabili dia. Tulo na sulo. Tulo. Batay kay tulo ka sunoy ibili. No. Ugang. Tulo ko na nga. Okay, tulo. Uno. Kung ditso na guys. Kung anhaon yung nagtungang gabi, di kawato na pagkahayahay, unom kabok manok, tulong laki, tulong badi. Yung mga dagko pagid guys. So, wate. Swerteng mga awat, huwag mabalik sila. Ano? Wate. Ang ideya siguro, para kuan, magbutang na lang ka mga paskin nga. Ay,
ay ang taon ninyo butang alay mo ba mga ay ang taon ninyo kawata ko manok. Kay maluoy mo sa tag-iya. Ang tag-iya tagsara kay mo ihaw niya kamo murag sige-sige na. Oh. So mo na to guys no. Si Yoyo nagmatngon si Yoyo tuod. Kaya lagi na itong miagi, itong unang vlog na to, hapit na hurot-hurot yung manok mangawat, isigi hagong kawat, hapit na lang kada simana kawat. Paano masabi? So nagmatno na siya guys. Ang uban niyang manok, gidana na sa baryo, tapos yung balay dito sa baryo, pero ang kaproblema karon kay nagbilin pagod siyang manok das iyang payag. Unong pag yung kabok niya, mga dagko guys, tulong laki, tulong pong badjay. Wala yung mga piso yo. Na ako namiso mga ugang. Ah, Gitang. mao na sa dana na siya sa tulo. Namiso pag yung kuno guys. Luoy pong kawaton. O mga awat, ayo yung taon niyo kawatan ng naipiso kay di mo na maluoy pun mo sa mga piso kay di na makaon ng mga piso. Mabuhi pa ba kayong tao na ukuhaon ninyo ng inahan. So mo na guys no. Ako i-advise mga kawatan, ay ang tao mo pangawat. Pag bagong buhay na yung tao mo mga kawatan og manok. Unahan ninyo sa din taon nga di ka mo nagsakripisyo ng mga manok. Unahin taon niyo guys nga ang mga kawatan og manok nga nagkuan ni taon naggasto po din taon ang tagyaana palit og tubong buntag odto hapon buntag hapon ang pasaw na nila nya karon kawaton lang ninyo pagpamuhi po mog manok. Paano masabi? Ay mo pangawat. Ay, lisod kayo mangawat mo, sige mo pangawat. Pagkoy Ginoo. Nga di baya lalim ni magbuhig manok. Bisag asa mo mangutana sa mga tagyag manok, di lalim magbuhig manok, may mala binuhian tuod na pero pinasawan po nagtubong oy. Di ilalim guys. Bisag ka mo siguro guys og naamoy inyong manok kakawaton, di pud mo malipay gud siguro. O bisag ako. Kung magbuhig kong manok kawaton lang guys nya. Ingon na kawaton. Siyempre di ko malipay guys kay di lalim mo eh. Imo patubuon, imo padaghanon imo manok niya kawaton lang. Nya may ra ba ning kawatan guys mamili ra bagog dagko di man na mga gagmay nga manok guys. Oh. Unya labi na mga kawatan guys. Kana mga kawatag manok guys sa tinuod lang. Di na mukaon og kanang mga bukugon. Di totoo yan. Adtog katog yung mga paa, pitso mga kawatan lain ni ng kawatan guys. Oh. Ya inom-inom dag tuba. Og dito ba dir nanduay ang tagiyain tao nagsutan-sudan lang tao buwad utan niya ang kawatan og manok guys way grabe way puangod. So sa mga kawatan dia please na yung taon ay na tao mo pangawat og manok kung makakita mo na akong video in taon maghinuklog na mo dooy kay si Uyo guys kung inyo ha permento kuha ng iyang manok. Oh daob-daob na lang tao si Uyo guys. Oh. Tama mo agi guys. Oh, di dawa na. Mura nagkuan oh. Sunog na. Ingon na guys. Parang may naamoy ako hindi maganda. Ilo ka na mo sunod sa bado. Kung maka kuan mi, ingon na ni na. Sumoto no ako ni kuan sa mga kawatan. Ay, ang taon mo pangawat og manok. Pag bago na yung taon mo, yung taon. Kaloy ipod yung taon na ninyo mga tagyas manok. Di ipod ra ba yung taon lalim ng magbuhig manok. Bisan ka mo pagbuhi ra gud mog manok mga kawatan. Kawatan og manok pagbuhi mo og manok. Tanawa ninyo di ba magsigi mog tubong, mapalit mog mga page dito sa tindahan para ipasaw niyo sa manok. So testing mog palit og pagbuhi mog manok. Di ba lalim kay mayo usa-usa ka buwan, duha ka buwan kuan mo makapadaghan mo. Di gyud na magpadaghan kay gikan nas gamay, may lagdag ko na mo mapalit. Kung magsugod mo og kanang dumagahay mo pila pa na kabuan usa na mangitlog, pagka mangitlog miso niya patubo ba kas manok, di lalim konsumo po kag mga pila ka tubuan usa ka produkto ng mga manok. Mo na nga ako i-advise akong hangyo sa mga kawatan. Ayo na yung tao mo pangawat, pamuhi mo inyong kagulingong manok. Oh. Pagbuhi na mo, ay na mo itaw na ng pangawat kay di na mayong madisgrasya pa hinuon mo niya na matunog pa na yung tilog lansang na wag mo o niya ang kanira bang yun na magabaan mo kaya advice na ko ayaw na yung tao mo pangawat og manok pagbuhi na mo og kaugalingon yung manok para di na mo mangawat pasanaya og makabuhi mo manok pasanaya padaghana kaya ron di na mo mangawat og manok basin kamo na po mga kawatan og manok maka-experience mo ka kamo na po ikawatan og manok.